Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghataw og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangalan nga Lester. Hingkod ang pangidaron. Itago na lang sab ang akong address diri sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong apuhan. Kaduha mo gud ni naminyo ang akong lolo. Aron iyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kas kay nagbabay si lolo ninyo, Lester. Unsi kas og babae ma? Nga babaero si lolo? Aw, di gyud babaero. Duha naman gud ang iyang naasawa. Ug matag asawa niya, mamatay man. Aw, Mao nang akong gikomedyahan si lolo ninyo nga ay na pagminyo papa oy. Kay kas kay kag babay. Matag asawa nimo mamatay. Ang akong mama nga una niyang asawa namatay. Ug ang ikaduha sad niyang asawa namatay pud. Ug basin kung maminyo pa kag katulo o kaupat, mao lang gihapoy mahitabo. Og di patuo si lolo ma. Kay wa naman na siya maminyo ron human mamatay itong ikaduha niyang asawa. Ay, tiguang na sad si lolo nimo eh. Pero mas maayo magutunta to mga may paris siya. Aron ba may makatiman niya? Ay sus, kita nali ati mang lolo ninyo eh. Kaysa maminyo siya, nya di na sad magkasinabot. Ma, katong ikaduhang asawa ni lolo ba? Si Lola Lilia ba? Okay naman to siya mano. Medyo may pagka-estriktahon sabto. Kay arangan manggod. Gani, siya may tag-iya ning yuta nga atong gipuy-an. Pero madara man ang batasan. Pero lagi magpangikog ta oy og dool. Kay may pagka-estrikta lagi gamay. Madlok sa bitaw kwadto niya, ma. Pero, suado mi kaniadto ni Louie, ma, sa mga bata pa mi. Ang apo ba sa ikaduhang asawa ni Lolo? Maong makasudsud ko silang bahay ni Lolo sa una. Pero ako, Lester, pag minyo gyud nako, nilain gyud kog puyo eh. Bisan pa og dako og luag kaayo ang bahay nilang papa. Kay di ko ganahan anang matag-adlaw tang magbantay sa atong lihok nga dili ta masayop. Nga naay mga mata nga sigig magbantay nato. Kay ang anak sa ni papa sa ikaduha niyang asawa, si Rolando, na dili man sad nako ikasinabot. Dili misuod ato. Kay gawas nga lahi-lahi mi og inahan, lalaki sad siya. Igsuon lang mi sa amahan. Maong dili mi suod. Eh. Ay, sige na oy. Adtuon na nato si lolo nimo. Ihatod na ning iyang gipapalit na tong konsumo niya og ang iyasang tabako ay kalimti ha, Lister. Kay sumpay ra ba kuno na sa iyang kinabuhi. Ay, salamat kay nakadagin mong tabako. Pero kalugay ba ninyong suguon, oy, ibilin? Lester, Pa, nihapit una mi sa amo. Nikaon mi daan o sa mi ni anhi. Unya, naglungag pag yun. Di na mo paniod to. Lungag. Kadaghang bugas diha, ah. Dugay noon ko nga, nakatustos, dugay kay mo. Ah, makaabot unsa mong luwi, Lester. Oh, dini si Louie Delo? Oo, ban siya ang papa, si Rolando. Ah, burukin to kini si Rolando. Junior kuman unta. Ha? Kay ngano naman sad pa? Pangayoon man unta niya ang titulo siyuta. Unsa? Nganong kuno pa? Kay sa iya kuno ning inahang yuta. Sa ikaduha na akong asawa ba? Nga kini yuta giprinda ni Lilia sa una. Lugay ng panahon. O gilukat ni sa ako nga suod nga amigo. O ang among sabot kay siya man lagi nilukat. Hatagan ko lang siya og bahin ni yuta. Sama sa mamahimong bahin ninyo nga ako mga apo, Lester. O ga, gipatituluhan. O kay, wa naman si Lilia. Ah, oh, ubos na sa akong pangan ang naa sa tituloan ninyo ta aron. Unya kay kuhaon man kuno niya ang titulo kay sa iya kuno ning inahan. Mao to nga, nagkalalis mig gamay. Kay, Wa man ako ihatag niya ang titulo. Recorded by X Thunder Gaming. Medyo dili na maayo ang among relasyon karon sa anak ni Lolo sa ikaduha niyang asawa tungod lang sa yuta. Kay gusto mo nilang kuhaon ang titulo kaysa ila kuno ning mama ug dili mi nila gustong bahinan. Unya, Unya pa. Unsaon man na nato? Wa ko kauyo sa batasan ni Rolando. Gusto niya suluhon ang yuta kay sa iya lagi kuno ning inahan. Dili siya mamahin sa ulala kong pamilya nga mauka mo. Kay ako na bayaon tanan nga gibahin-bahin ninyong tanan, apil na mo nga akong mga apo, Lester. Di ba good sakto si Rolando pa? Leoy! Siya lagi nang inahan kanya to. Una kay, giprinta naman ni Lilia. Kung ang akong amigo pa ang naglukat. So, dili gini iya tanan. Kay, prindado man niya kanya to. Pero og ako pa, dili na lang unta ko ganahan mangita og samok. Kay dili ko gusto nga magkasilo mi sa imong ikaduhang pamilya. Yeah. Kay samok na kay ning yuta pa oy. Daghan ang maayong relasyon nga magkagubot lang tungod sa yuta. Samukan ko pa. Unya, kung ako ning ihatag ni Rolando, ha? Nya, kamo nga akong pamilya sa una. Simba kumawa na ko, unsa naman? Bitaw ma. Asa lang tapuyo ani? Niya gud ta magbayi ning yuta ah. Unya dinhin sa mi nagdako ning yuta ah. Ay, di ko ganahan og samok lagi, Lister. Gusto kog kalinaw. Dili ko gusto nga makakita tag-away tungod lang sa yuta. Ma, Tapos na sa pangan sa inyong apuhan ang maong yuta o ang titulo ni ini, nga sa ato pa. May bahin ang imong mama, uy. Kay anak ma siyang papa ninyo. mao ganit tiya. Kini lang gyud mama nga di gustog samok ba? Husto man sa lolo ninyo, nga apuron mo niya og bahin. Kay iya man gihapon mong kadugo dong. Mao bitaw tiya. Hadlukan yo kay sa mama tiya oy. Di mo ko siya gusto maglali siyang half brother. Ay, duha ra baya na silang magsuon. Si mama nimo ang unang anak ni lolo nimo sa una niyang asawa, ug si Rolando sab ang bugtong anak nila ni lolo nimo sa ikaduha niyang asawa. Sayo na gyud unta na ang bahinong yutaa dong. Pero tiya, ang kuno man kuno tanan ni Tiyo Orlando ang yuta. Kay ang iyang mama gyud ang orihinal nga tag-iya ng yuta daw. Ay, o lagi. Pero husto mas lolo ninyo nga naprinda naman ni sa ikaduha niyang asawa. Kunwa pa siya maningkamot nga malukat ni na inyo pa ka ni yutaa, ha? Uy, dili, uy. Marimate na unta dito sa giprindahan siyang inahan. Maong i-fight ng inyong katungod anang yutaa, Lister. Kung mahadloks mama nimo dong, aw, ikay baroks bahing mama nimo. Tiya, nasab ko sa kalibog. Kung angayan ba gyud kong mangusog nga makabahin ining yutaa o alang sa bahin ni mama. Kay basin mawawan sa guba. Pero kaysa ako naman ning lulong yutaa, iya namang pangaan ang naa sa titulo human ni malukat, may bahin gyud siguro mi. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kining yuta nga akong nadak-an sa ikaduha ning asawa sa akong lolo nga patay na. Apan naprenda. Ug ang amigo ni lolo ang nilukat o gipatituluhan sa pangan ni lolo. Si lolo na ba'y tag-iya ning yuta? Ah? Naabay sayop sa pagpatitulo? Ikaduhang pangutana. Gustong kuhaon sa anak sa ikaduhang asawa ni lolo ang titulo sa yuta. Kaysa iya kuno ning inahan. Sa iya pa ba gud ning inahan nga naprinda naman ni og si lolo na ang naningkamot nga malukat kini? Ikatulong pangutana. Dili gusto ang anak sa ikaduhang asawa ni lolo nga bahinan ang akong mama, nga maoy anak sa unang asawa ni lolo, ug kami nga mga apo. Makabuot ba siya? Nga gusto man ni lolo nga bahinan sa ming tanang mga apo. Ikaupat o katapusang pangutana. Maong gustong kuhaon sa anak sa ikaduhang asawa ni Lolo ang titulo kay iya lagi kunong iprinda ang yuta sa iyang inahan. Makahimo ba siya ani nga sa pangalan naman ni Lolo ug dili na siyang inahan? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Lester. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog, my golden voice. Ako ang inyong mapaminaw karong adlaw kay punto legal man ang ato ang mga paghahisgutan karong adlaw, and of course, because I'm a lawyer, ako usa ka abogada, ato nang tubagon ang mga pangutana sa ato ang letter sender. Og kinsa tong gusto nga mopada sa ilahang mga suwat, pwede ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kung mga medical nga pangutana ay mo kaguol. Kay naa pa man namas Dr. Obra, no? Tubagon na ni Dr. Obra. Usahay, guys, magkakuyog mi. Usahay sad gyud di gyud ma-timing among schedule unya kanang kay legal man ako lay mutubag niya. Of course, kung medical, of course si doktor gyud na mutubag ana. Kay ako doktor doktor man ko, juris doctor man ko, si Doctor Medical, Dr. Obra, medical doctor man gyud to siya, ha? Thank you sa mga mo like ug mag-follow nako, Elaine Tantengco Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram. Lester ang ato ang pangalan sa letter sender. Walang niya gisulti iyahang address pero punto legal ang iyahang pangutana kabahin ni sa yuta kay si lolo niya kaduha na minyo. Atong nasaysayan ug nasabtan sa drama kaganina nga giprint ang kaning yuta, yuta ni sa ilola, bali ikaduhang asawa ni lolo. Giprinda man. Unya, gilukat ni Lolo, unya na rehistro na to siya sa pangalan ni Lolo. Karon, nakapangalan sa rehistro ni Lolo, so mao ni ang unang pangutana, no? Iyang nadak-an sa ikaduhaning asawa sa iyang lolo nga patay na. Pero naprinda og ang amigo ni Lolo ang nilukat og gipatituluhan sa pangalan sa iyang lolo. Si Lolo na ba ang tag-iya aning yutaa? Naabay sayop ang pagpatitulo? Okay, di jud ko katubag kung naabay sayop. But the fact is, ang balaod na tumingon nga nanay gitawag man gud, guys, kanang presumption of regularity. So kung narehistro na na siya, i-presume gyud na siya nga legal ug valid ang pagparehistro ana ug legal ug balido na siya nga dokumento ug maunay ilhon sa balaod, maunay ilhon sa gobyerno nga tag-iya anang yutaa. Unless na ay mo gawas, mo tumaw ug mo question ngadto sa korte sa legality of the title iyahang ipan-nullify, pero dapat iprobar niya. Unless na ay court order nga muingon nga dili inyong lolo ang tag-iya, the fact nga siya ang nakabutang nga tag-iya sa titulo, siya sa gyud mo'y ilhon nga tag-iya anang yutaa. Nobody can question the ownership anang yutaa unless moadto sila korte. Unya kung di pa na ma-final ang executory, kung maprobar man gani nila nga di gyud imong lolo tag-iya ana, magpabilin gyud nga imong lolo tag-iya ana. Ikaduhang pangutana, gustong kuhaon sa anak sa ikaduhang asawa ni lolo ang titulo sa yuta kay iya kuno ning inahan. Sa iya pabagod ning inahan nga naprinda naman ni lolo og naningkamot nga malukat kini ni. Actually, maglisod siya unless ma-prove na to, no, ang ilahang katungod, not nga iyang lula mo'y tag-iya, but by the fact siguro nga kay minyo, kung naminyo ni ang kumingkag ikaduhang asawa, legally naminyo by law on succession siguro, no, if anak na siyang asawa sa imuhang lolo nga makapanunod sila. Pero kung wala gyud proof, lisura gyud, murag di ta ka, di gyud sila kakuhaan ng yuta ninyo, no? Ikatulong pangutana, dili gusto ang anak sa ikaduhang asawa ni lolo nga baghina ng akong mama nga mao'y anak sa unang asawa ni lolo ug kami nga mga apo. Makabuot ba di ay siya nga gusto man ni lolo nga bahinan sa ming tanan nga mga apo? Okay, of course, tanan ani man eh. Like I said, ang presumption is ang imong lolo man gyud ang tag-iya anang yutaa. Wa man gyud maka-question ana, no? Kay iya man ang titulo unless ma-prove, no, and moadto og court to nullify the title as against sa imuhang lolo. Kung mahitabo na, aw, okay, dawato na to. Pero samtang wa na, magpabilin gyud ang inyuhang katungod anang yutaa kay apo man mo sa inyuhang lolo nga mo'y rehistrado nga tag-iya anang yutaa. Therefore, sila kung apo sa gyud sila, no, sa ilahang side, apo pud sila sa imuhang lolo, makapanunod pud sila. So, equal footing mo as an heir sa imuhang lolo. nga mo'y giilang tag-iya anang yuta. Ha? Ikaupat ug katapusang pangutana, maong gustong kuhaon sa anak sa ikaduhang asawa ni Lulo ang titulo. Kay iya lagi kunong iprinda ang yuta sa iyang ina na nasa taning prinda. Anong ilahang side ba? Hilig man kay mamrindag yuta gikan siyang lula hasta kani siya. Makahimo ba siya ani sa pangalan man ni Lolo? Of course dili. Hagbay ra in many many episodes na to, no, nag-ingon jud ko nga di gyud na to pwede maprinda ang yuta kung dili kita'y tag-iyas yuta. Ngano go ang prinda manggod, pasabot ana is moutang ka, unya gigaranti nimo ang yuta in kaso ug di nimo mabayran ang utang, mahimo na nga ang katong yuta mo'y himo ng isip bayad atong atong utang nimo. Mo man ay nahitabo sa imong lula. Nangutang imong lula, giprindang yuta, wa kabayad sa lula, narimate. Unya kay sa balaod ganun nato, balaod manggod nato kabahin sa pagpamrindag yuta, inig karimate hatagan pa man naghigayon ang katong tag-iyas yuta nga malukat, no, redeem ang property. So, ang muredeem, kinsay muredeem, mo na mahimong tag-iya, no, sa katong yuta. Kay siya may nibayad, unless nibayad imuhang lula ngadto ngadto sa katong ning redeem, wa man. So, mahitabo ani is kwaon gyud, no, ang kanang maong kwaon gyud ang kanang maong yuta, no. Dili gyud pwede nga mo nang dili pwede, like I said, mo nang dili pwede nga muprinda tag yuta nga dili ato. Ah, lima lang kag kung di ka kabayad, di na dili jud ka mobayad kay okay ra man ka di mo bayad kay di man pud kay mawad ang yuta, di ba? Di gyud mo make sense. So dapat ikaw mo'y tag-iya sa yuta nya. Unsa man pagprindaan ng iyahang apo sa ni Lula nga di man siya tag-iyas, lulo man? Kamo kamo kung kamo dili gyud pwede. So kamong mga apo nga manunod kana mo'y pwede nga nanunod di ay nanunod, mao'y pwedeng makaprinda ana kung wala na lulo, okay? Pero kung buhi pa to lulo, aw siya mo'y mo prinda ra gyud, makaprinda ra gyud sa yuta kay siya may tag-iya, ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RM